Nadismaya ang Cagayan de Oro City Local Environment and Natural Resources Office. Human na danyos ang pipila ka lapida sa City Public Memorial Park tungod gidagutan og kandila sa pipila ka mga miduaw sa ilang minatay. Ani ang report ni Cyril Chavez. Usa sa mga pulisiya nga hugot nga gipatuman sa Cagayan de Oro City Local Environment and Natural Resources Office kun Clenro atol sa kalag-kalag ang pagbawal sa pagdala og posporo ug lighter sulod sa City Public Memorial Park. Ang nagunang rason, malikayan ang pagpanagkot og mga kandila bisan asa nga lugar, labi na sa mga pansyon. Gani nagbutang pa og designated nga dagkutanan ang buhatan sa matag apartment type nga pansyon. Apan bisan na niini, pipila ka mga pansyon ang nakitaan og burn marks nga resulta sa pagpanagkot duol sa mga lapida sa minatay. Sa mga kuhang hulagway sa Clenro, nangasunog nga pintura palibot sa lapida. Gani aduna sab ubang Bermuda grass nga nangasunog sab tungod sa pagpanagkot sa tiilan sa mga pansyon. Sa mong hitabo, gikasubo sa Clenro tungod na daot ang gitrabahong pagpanindot sa lugar. Ang atong obserbahan lagi kining digid magpabadlong. Bisag kung sa una tugang niyo na dili lang magtagpot o kandila diya sa lubnganan kay lagi para madaot no nasunog. Pagpaklaro sa Clenro nga naglisod sab sila og pagpamadlong sa mga malapason tungod sa kaluag sa lugar. Naglisod lagi kay kita pa ibantayan kay uniform ang ta. Kita ibantayan sa kadaghan tao po. Hinoon, daghan sab ang misubay sa polisiya og nagbutang pa og pahimangno sa mga miduaw sa ilang minatay. Pangitaan karon sa Clenro og paagi nga mas mapasabot sa katawhan ang importansya sa pagmintinar sa kalimpyo sa City Public Memorial Park. Ang uban ngayon nga di man mo balaka kay kwarta mo na sa gobyerno. Mo lagi na ang kwarta sa gobyerno di na usikan atong i-plaster kay ang imintina na ubalik ang ipintal makatag pa na og laing serbisyo. Kauban si Jaybert Pairan, Cyril Chavez, 1 Mindanao.